Hi guys, padong mi ani guys sa La Presa. Laglaag-laag mi ani guys kay nindot kay laagan ang ilang lugar kay bugnaw kaayo. Nindot diri guys kay dili traffic dayon relaxing kay imong paminaw kay nindot kay mga view nga imong makita dining dapita guys. Sakop ni siya guys sa Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte. Kaning La Presa. Nindot kay laagan diri guys kay dako kay ilahang area, dako kay ilang lugar hawag. Dayon ang ilahang mga view nice jud kaayo guys. Mong sulay miglaag diri. Kay aron makaabot pud mi aning La Presa. Strawberry dahan siya mga tanom guys nga mga strawberry. Mulan ta mi sa ilahang mga tanom kay tanaw na mo naabay mga bunga kay basin barato ra ang baligya. Para makatilaw pod mi og strawberry. Para makalaag-laag ra pod panang saba guys. Kay dalang sara jud mi makalaag-laag og bisan dili ra jud pug layo sa amoa pero tuyuonon mo guni siya guys. Kinahanglan jud gahinan siya panahon basta mula ag diri kay para mga 4 hours. 4 hours daw ni. 4 hours maabot. Dingon sa driver nga amo ang may among nasakyan karon guys. Kalagmitan diri sa mga tanom nga mabuhi guys, mga sibuyas, sayote, basang mabugnaw nga lugar. Dayon abot na dayon mi diri guys, nindot kay ilang mga bulak diri. Lain-lain og mga colorful kaayo ang ilahang palibot. Daghan pa siya lingkuranan kung gusto ka mag-relax, maglantaw-lantaw sa ilang mga maanindot kay nga mga tanom. Pwede ka diri maglingkod-lingkod. Nice kay ilang mga tanom diri guys, kay na arrange kaayo. Nagbayad rami ani guys og 50 kada isa. Para sa pagsulod. Pero karong kaning pag-anian namo guys kay iwan season sa strawberry, maong ang waligya nila nga strawberry dito sa gawas mahal. Wala ko may nakapalit kay mahal man ang ilahang mga baligya nga strawberry kay di man good season. Mo siya guys ang ilang mga tanom nga mga bulak nindot kay ilang taon. Nindot din dapita magud guys kay bugnaw busa ang mga tanom makauyon pod. Muna siya guys ang strawberry nga ilang tanom, wala pa yung mga bunga. Daghan ba po nilang mga tanom diri guys. Napanidahang mga strawberry farm diri nga wala na masubay. Kay ang timpo manggod murag kaulanon. Wala kay nakalaag og tarong sa uban pa nga mga strawberry farm. Hindot kay maglaag-laag sa hawag nga lugar og bugnaw nga hangin. Ug maglantaw-lantaw sa mga maanindot kay nga mga tanom. Salamat sa inyong pag-watch sa akong video guys. Bye-bye. God bless.